Nadako, ang katubog ng dako. Kaya mga kachichay, namatay siya. Bago pa na. Patay. Seriously, what the fuck are you doing? Lah, di ko niya, mot-mot. Buhi pa. Imot-mot. Mga na guys, pag kuhan, imot-mot ni mo ang kuhan. Ang lambay. Sana all. Imot-mot ni mo. Clear. Mati mo. Clear. No! God, please, no! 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 Clear. Nagbuwa-buwa na. Clear. Mot-mot. First aid. Patay na? Nagluto? Hindi na madala siya, patay na. My foot! What the fuck? Mot-mot. Boy, mo naging dagan. Doc, wala si Doc. Doc Chard. Doc Dokun. Dukun. Ulit na yung katititin ako ng dagat. May dagat sa undon. Labos.